and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Musamot gyud ang iyang kabangis nang ilang ha. Musamot gyud ang iyang kabangis kung makabante na siya. Musamot kalaot ang mga saop. O kita din hinang. Butoy ang iyang kabangis. Maoy mo unay sa pagpatay niya. Maayo lang lagi kung di ta maunhan nang. Daghan na siya sapi. Daghan sab siyang mga hinanip. Magampo lang ta, Butoy. Sige mo, ato na kus kumbento. Mo ato kas kumbinto nang. Gipangayoan lagi birth certificates Milan. Anya, ako na siyang giingnan nga tingalig okay ra ang baptismal certificate. Kauban ba ming Milan ganiha nga moadto tas kumbento. Pero nasugatan man mi ni Karen. Ngano man di ay kung nasugatan ninyo sa Karen nang. Kita lang baya ang nasayod ning hilom na tong kalihukan toy. O dili gusto si Milan nga masayod inis Karen. Anan sige ato na kus kumbento Butoy. Ala? Oh. Ngano man Butoy? Bago lang gyud kong nakakita ni Padre Damian nang nagdagbag. Migawa sa kumbinto. Unsa? Lagi nang. Wa si Padre Damian sa kumbinto nang. Daoy, dili naman hinuon ko mahimutang. Nganong ako man sa silang gitug-anan, uy nga nakita mi si Senyor Emilio. O gitagaan ko kwarta. Gitagaan pag yung cellphone. Ginganla na lang hinuon ko nilang espiya. Pero gidawat ako ang gipanghatag ni Senyor Emilio tungod sa akong kahadlok niya. O gidawat ko ang cellphone aron makabantay ko kung doon na siya daw tang plano batok ni Milana. Bahala na. Kuningon ini man nga paagi nga maangkon ko si Milana. Bahala na. Nga naman dik mahimo kong espiya ni Senyor Emilio. Oh, ang akong cellphone. Si Senyor Emilio ang nanawag. Wa, pag yun ay mo makita. Si Hazel niya? Wa mang yun, Senyor Emilio. Wah, animal. Naapagyapon ka sa ospital niyo? Nagagawas na ko. Pero nangita ko espesyalista sa mata. Aron nga, magkakita ko klaro. Mahimong mangutanan yun? Unsa ka na? Unsa man din nahitabo ninyong duha ni Senyorita Hazel? Unsa imong katungod nga mangutana? Ha, Karen? Binayran ka lang nako, animal! Animal! Ganun na suko man kasi ang maayo. Nakasiguro ko nga ang senyorita mo'y nakaingon nga nung nag-antos ron ang senyor sa iyang mata. Unsa sa kikipuhat ni Senyor Emilio sa senyorita, no? Mauna ni ang akong higayon. Aron sudlon ko ang kasing-kasing ni Milana. Mula ka una ko ha, mahal. Mubalik ka? Mubalik, oy. Ikaw ba yay akong hero? Dili ko sa mapasaylong akong kaugalingon. Kung makuha kag balik sa demonyo mong amahan. Mahal, giingan ka na baya na ako. Andam ko nang itugyan ni mo ang akong kaputli. Gusto ko gid nga ako mo'y makaangkon nimo. Buhaton ko ang tanan aron matuman ang atong mga panday. Gamay lang ang pagantos, ha? Ning higayon na, nagkasiguro ko nga nanuhol ng mga tao ang demonyo kong amahan aron pangitaon ko. Dublihon ko usab ang akong paningkamot. Aron makuha ko ang kahayag sa akong kinabuhi. May mong mangutana, mahal. Inikabot sa tok mga higayon, mahal. Tuganan ti ka. Di pa lang karon. Mulakaw na ko, ha? Balik ko ba yung ko, ha? I promise. Di ti ka pasagtan.
Ay, lagi kadlok. Niya ka sa safety nga lugar. Uy, makakuha ni mo din eh. Nibaw ba si Karen nga ni ako din eh? Uwa, si Nanay Ray, itong anan ako. Wala ko saling ni Karen. Basta mahal, ayaw bayagi ko itugyan sa mga tao nga demonyo. Ako nang ikamatay. Nang, Ay, oh, kuyawan ako eh. gikuyawan ka sa kong pag-ani? Ay, wa manggod ka magpahibaw nga ni Aka. Midritso mo nakagtingog. Ay, sorry gid kaayo nang ha. Nahasol manggug ko. Nganong nahasol man ka? Inyo mo kong gidudahan nga espiya. Oh, di man ka tinuod. Nang, tinud-anay gud ang akong gisulti nimo. Nga kung nagpaduol man ko ni Senyor Emilio, tungod na kinas kaluwasan ni Milan. Daghan sad kaayong salamat kung mauna ka rin. Wa ka magduda na ako, Nang. Karen, parihas nimo. Ang kaluwasan sad, mo'y akong gilantaw nga do sa akong anak. Dili ko gusto nga doon ay mo traidor ni Milan. Ipanumpa na ako, Nang. Unsa may masayran ko gikan ni Senyor Emilio nga makadaot ni Milan. Pahibawon ta dayon mo. Wakasultihin ni Senyor Emilio nga moani siya. Dili pa kuno sa pagkakaron. Iya pa manggug kunong ayuhon ang iyang mga mata. Di pa man kuno siya makaklaro. Uy, kay nga naman di ay. Sa man din nahitabo siyang mata. Wa man siya musulti na ako, Nang. Pero nagduda gyud ko nga doon na ginahitabo nila. Og ang senyorita mo'y nakaingon sa pag-antos ro ni Senyor Emilio. Mas maayong mabuta na lang siya. Nang ilang, Ay! Nena ang akong anak. mag-review na ka, Milan? Di pa. Araw na ako sa kwarto na ko, Nay. Milan, naglikay ka ba na ako? Doon na ka ba gibuhat nga angay kong likayan? Ha? Sige, Nay. Nang, naglagot na si Milan ako? Wow, uy. Nga nang maglagot man siya. Ay tingali gikapoy lang to day sa iyang lakaw. Sige, Nang. Mupauli na lang ko. Ipalihog lang kong ingon ni Milan nga. Naiubos ko niya. Nahiubos yan ako? Kono. Pero ay na siya tagdadong. Murag malangan ang pagkuha na to sa imong baptismal certificate da. Nga naman eh. Wa man ang kura paroko sa simbahan. Wa? Haim di siya, Nay. Magyadto pa ko ng syudad. Mayon tag di madugay ang paghatag ko sa gikinahanglan ni attorney. Naluoy na kay ko sa kumahan. Akong gipangutan na si Karen kung misulti ba ang senyor. Unya, Nay. Unsa iyang tupak? Patambalan pa kuno niya ang iyang mga mata. Kay dili pa siya makakitag klaro. Mayon tag mabuta na lang siya. Ayaw ana dong. Dakong sa Diyos kon magtinguha tag dautan sa atong isikataw. Ang iyang gibuhat sa kumahan, Nay. Walay mo tulisok niya. Moabot lang gihapon na anak. Huwat lang. Kay hapit na siya hukmi sa labawng makagagahon. Nay Botoy, Ngano ka rin? nanawag ba ni mo si Senyor Emilio? Anong nangutan naman ka? Dautan ba kung mangutan ako? Oo. Waawan noon. Naibong lang ko ba nganong nangutana ka? Muuli ba siya? Ingon siya, muuli ko na siya, pero wa pa man. Nangutana lagi siya kung mianhi ba ang senyorita. Wa ba siya musulti ni mo nga nung nangita siya ni senyorita? Milayas ba ni sa ila? Wa man sab. Ngano, gipangutana day ka? Ngano ako magi mo pangutanon? Tuo na lagi mong espiya ko da. Uso to imong gisulti ka rin? Wa oy. Paano ka siyang nasuko mo to siya? Yay, may bagti na sa bang telepono. Magpaibaw na ka siya sa iyang pagpauli din And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!